Kadusa ka man mahimong regular nga trabahante. Atong isimplify ang balaod under Article 295 ug Article 296 sa Labor Code. Gawas kung ikaw nagtrabaho sa gitawag og specific nga project or kung ang trabaho seasonal, mahimo ikaw nga regular nga empleyado kung ang imong trabaho mahinungdanon kayo para sa negosyo sa imong amo. Mao na number 1. Ikaduha, og makatrabaho na ka sa imong amo og usa ka tuig. Ikatulo, kung ikaw probationary nga empleyado ug gilapas na og 6 ka buwan nga ikaw probationary, pwede na ka nga mahimong regular. Balik, mahimo kang regular nga trabahante kung mahinungdanon ang imong trabaho sa negosyo sa imong amo. Ikaduha, nakatrabaho labing minus usa ka tuig sa imong amo, ug ikatulo, nilapas nag 6 ka buwan nga ikaw probationary.